Brad, mangutana lang ko, nag-ingon ang Dios, buyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu. Bunyagi tingali. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o Espiritu. Ang Amahan, Espiritu. Ang anak nga maoy gisudlan sa Espiritu sa Dios. Nganong gihimo man tulo. Okay. Ang giklaro kana brother no sa ato gong Ginoong Hesukristo mo ay naglitok sa maong pagtudlo sa pagpamunyag. Giklaro kana niya diha sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Maayo tingali atong basahon kay aron maklaro no ang pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga gisuwat gayud ni San Mateo. San Mateo mga kaigsunan, apostoles sa atong Ginoo nga matud pa niya diha sa 28:19. Atong pagbasahon niingon siya dinhi tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mao gyud dalon nga ngalan no, ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak o ngalan sa Espiritu Santo nga gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo. Di man ta makabuot og usab ani brother no, kining kuan sa Ginoo na uban nga lahion og pagsabot kay naamang gud diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 38 ngani litok no diha si San Pablo nga bunyagi sila sa ngalan ni Hesus. So ang kadtong mga kasagaran sa mga naa sa laing pundok, laing relihiyon, ang ilang gamiton sa pagbunyag ang ngalan na lang ni Hesus kay naaman bunyagi sila sa ngalan ni Hesus. Pero dili kana mao ang formula nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga aton ang gisgutan kaganiya, nganingon ang atong Ginoong Hesukristo bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang buti pasabot manggod diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 38 mao ang paggamit sa iyang ngalan by the power of the name of the Lord. That is the mandate of the name of the Lord. Ang gahom sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo bunyagi sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Munay buti pasabot niya na bring the name of the Lord Jesus. But that is not really the formula on baptism. Kay klaro o gitudlo usab sa simbahan mga kaigsunan sa simbahan Katoliko nga ang paghimo sa bunyag, paggamit sa bunyag o ang formula sa bunyag mao gayud ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngano man mga kaigsunan tungod kay ang Dios usa ra ka Dios apan adunay tulo ka persona. Waday labot ang Espiritu Santo, waday labot ang Anak kay ang Amahan ra. Dili. Usa ra sila kapag ka Dios kay giklaro kana ni Isaias kapitulo 43 bersikulo 11. Isaias kapitulo 45 bersikulo 5 kay adunay usa lamang ka Dios. So usa ra ka Dios. Pero diha silang pagkausa ka Dios adunay tulo ka persona. Ang persona sa Amahan nga mao ang nagbuhat sa tanan, unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 6, ug ang atong Ginoong Hesukristo ang Anak nga gipada sa Amahan, Dios usab naa sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1. Sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. So si Kristo di ay na mao ang pulong Dios. Ug sa bersikulo 14 ug siya mipuyo uban kanato. Sa tupang Dios nga Espiritu dili makita, nagpakita pinaagi sa paghani sa atong Ginoong Kristo. Ingon nga gisaad kini o gitagna kini diha sa balaang kasulatan. Kay matud pa diha sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 mga kaigsunan, saad kini nga matud pa ang Dios gayon may maghatag og timaan nga usa ka berhen ulay nga babae magsabak og manganak og batang lalaki. Nganlan niya kinig Emmanuel. Nga buot ipasabot ang Dios mupuyo uban kanato. So kinsay katumanan ining maong tagna? Way lain ang mahal nga Birheng Maria nga nagsabak sa usa ka batang lalaki nganlan niya Hesus kay siya ang magluwas sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Siya mao ang Emmanuel.
Naa sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 21 mga kaigsuonan. Mao na nga kining dili ta dili ta mag ingno na to magpuno-puno diha sa balaang kasulatan kay sugo sa atong Ginoong Kristo bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay, salamat kayo brother sa imong pangutana.